DTX Premium Coffee, Rayu Coffee, Clinica Deo Fresh, para sa puti o humot nga ilok. Extend Food Supplement for Men, laman, pangmatagalan, mapalit sa mga butika. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Oras may gala sa K5 News FM, Cagayan de Oro, alas 4:31 na sa buntag. Tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga. Good morning friends, may gala, kumusta? May buntag, karatong tanan. Welcome to sa ato pagpalakuman sa tulungan ng balitang K5 sa umaga. Upang ang katawan natin ay Adlaw karon nga Lunes, pizza 23 sa bulan sa Disyembre, tuig 2024. Ala ka, ugma, kumbati na. sa Plaza Magda. Kumbati na may gala, kay mo na nga tong kapaskuhan. O nang gingon nga isang tulog na lang. Baywang ay Good morning sa Nakbayas, Cagayan de Oro, sa 80 ka mga kabaranggayan sa atong syudad. kamay. Atong mga panimbaya may gala sa itong mga kaigsunan diya sa unang distrito. Dalawa, Sa atong syudad diya sa Hinterland Barangays, nga nakaros kabukiran. walo, May muntag ka rin yung taran. anim, Dito usab sa sigurong distrito sa atong Nakbayan. isa. Good morning sa 80 nato ka mga barangay kapitanes. Tuwing umaga. Apil ang ilang mga sakop sa konseho. Mag-exercise Ilabi na ang ilang mga barangay pulis. upang Nga karon na yung gatukaw 24 oras may butang. sa gabi. Sa ato sama kaigsunan nga sayo kay ng mata Umaga tungod sa at aga simbang gabi. lagi. Misa di galyo mga kaki-5. Ang uban nagsapanikay-sikay mga sukintig paminaw. Sa ato mga kaigsunan diya sa Merkaduhan, good morning, welcome dire sa ato pagparaguban. Diya sa may Merkados Kogon, at mga vendors diya, kumusta? Medyo kagahapon, giulan-ulan ta mga kaki-5. Doon na mo low pressure area na si Platan. O niya kay og mahimo kining bagyo, gatawgon kini mga kaki-5 og bagyong Romena. Tuwing umaga Standby mo niya na, kaya nga itong pag-asa itong i-update kalabot nining LPA. upang Nga mo suloray nasab diri sa nakadool na, no? Nga mo sulod diri sa Philippine Area of Responsibility. tuwing umaga Good morning sa ato mga nagbariyo sa kiran karon, mapribado man o pampublikong sakiran. May buntag ka rin nyo, labi na sa ato mga motorcycle drivers nga nag-alay diya sa Merkados Kogon. Kumbati mga chong, mga bro, kumbati. Diya sa may Carmen Public Market at mga motorcycle drivers. sa Plaza Magda. Good morning ka rin dyan sa ato mga vendors diya sa may Carmen Public Market. Sa ato mga taxi drivers, POG drivers. Ay bakit Ala, Merry Christmas in advance na lang ka rin yung taran. kamay. Yeah, may gala sa westbound terminal and public market, may butag sa Agurag Puerto. Dalawa, tatlo, apat, lima, Standby mo kay moton kami kaninyo sa mga nagunang mga informasyon. Mga balita nga nagpat sa among mga K5 reporters nga nagkatagron. isa. Mag-exercise Standby sa mo may gala sa mga balita gikan sa umaga. kauluhan o gayon mo nasab sa gawas sa nasud. Exercise tayo tuwing umaga.
Atong pasalamatan, una may kaigsunan ng atong labawang mga gahom. Diyos ko, Lord, salamat kayo. Thank you very much, Lord, nga sa kamaskog sa kanunay sa among mga panglawas. Ngayon mo kaming panalipdan sa mga sakit, trahedya, katalagman ugban pa, Lord. Salamat na rin like buntag nga imong gipambit ka na mo, Lord God. Pasayloa kami, Diyos ko, sa among mga sala, Lord. Hinauta, Lord, nga kanunay nimong iuban ng imong balag espiritu. Aron mo imugiya ka na mo sa among matag-adlaw ang gibuhaton. Kinintaran among gipanalangin. Sa ngalan ni Jesucristo atong manluluwas. Amen. Salamat na may galang miabot sa tanggal laing katuigan. Amo na nga itong pirmi iampog yun sa itong Ginoong Diyos. Tuwing umaga, mag-exercise tayo. Alas 4:35 na mga K5, di manggangan di akaroon mga headlines, mga top stories sa atong pagpanaguban. O na may gala sa atong balitang lokal. Gihugtan pa karon ang seguridad nga gipatuman sa tumagkadakuan sa 4th Infantry Division Philippine Army. Alayon nining atong holiday season og ilabi na ang doon ng kasaulugan sa anibersaryo sa atong igsuntang mga wanhon. Matod pa sa ating pababa may gala sa 4th Infantry Division Philippine Army, bisag taliwala kuno nga nagkahinay ng puwersa sa CPP-NPA, apan no nagyapoy pipila. Di gyapon kumpiyansahan kay basta anibersaryo muhimo kuno na sila og mga milagro. Amo na maigsoon nga alerto ang atong makadakuan sa militar. 5, 6, 7. Samtang sa mga police report nga atong ganay boss. Ila ka ang kolektor human sa dakong koleksyon nga kwarta nga niyang nakuha. Apan way swerte biktimas mga balibuo yung kamot. Biktima may galas mangungot ang mga kolektor. Inungdan may gala nga pastila unsao niya ni karon. Kapangutanan niya ang problema niya og mutuo ba kaya nga galon. Ang nabiktima siya mga kaki-5 sa pagpangot. Doga mga balita lokal. Nagkadugo ang usa ka lalaki human gitabangan kinig kulata. Adios, imbis Pasko maigsoon. Malipayon sadya. Mga lagom og bukol og lago mga bunog agyang nangkon. Uban gikulata, gitabangan ang maong lalaki. Sa atong mga balita nasudnon. Frustrating ni Vice President Sara Duterte o Presidente Bongbong Marcos gikabot siya nga miubos. Samtang gingon may galang nga frustrating ni Senador sa atong Senate President Chess Escudero, mao'y misaka mga kaki-5. Alam, misaka day si Mr. Arites. Ikuha na naman niya ang Arites yung dalunggan. Yun na pa. Na siguro yung naka-advise nga, uy, kuha na yung mga Arites, bisa tunog art na lang na siya. So lain kayo, mag-preside kina Senado, mag-Arites ka. Yun na pagikuha na niya. Doga mga balita nasunod. Adios, bad news mga kaki-5. Kay ugmang adlaw, laing pagsaka sa kinibang produktong petrolyo. Na Pasko pa naman. Ang dako-dako may gala og kinibang pagsaka ang diesel og kon krudo. Daghan na magagamit sa krudo. Ilabi na sa mga dunay daghang mga private nga mga sakyanan, gamit og krudo may gala og mga dawang increase. Gingong 120 pesos paingos 1.40 ang pagsaka sa krudo. Gasolina sa kasab. Gingong 20 centavos paingos 40 centavos. Matag litro ang pag-increase mo epekto og mga dawa Disyembre 24. Yun na pa. Gingon may gala ang hinungdan ko nun mao ang pagsaka sa balor sa dolyar mga kaki-5. Napatubil na mo karundaan. Hapon na ipultang na rin yung sakiran mintras wapa nag-interest. Labi na katong manas krudo. Liman kag 1.20 kada 1.20 pesos may gala kada litro. Halang na kayoy. Mag-exercise. Abo sa patubil na mudan patubil. Wa pa ta ka live wing sa atong K5 wing. Tuwing umaga. Wala pa?
Exercise. Okay na mo. O na may galang nga patubin na mo. Kawan natin ay sumig. Kay paabot pa lugar mo nga o pagpaugma pa mo. Tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing Sa atong balita gikan sa gawas sa rasod. Ada kong leader may gara o usa ka Islamic leader. Gingong napatay mga kaigsunan tol sa pagpagatake sa Amerika dito sa rasod sa Syria. Sabi naman ng kagulian karon mga kaki-5. Isang asa nga nasod. Ampol ang tangadi yun. Munilaab ang China o Pilipinas. Dita magapil-apil sa ila. Masukos Papa Jesus ng gubot-gubot. Yun na pa. Alas 4:40 na, dari sa sayo kabutagon. Ay, kininig po na inyong tigpamukaw. Kay 5 Martin Rapanot, magiguban ka ninyo. Hantod tas alas 6 sa buntag, ha? Ay, morning ni mo dia. Sayo kay ni mata si exercise. Agaw Bani Rabanes. Merry Christmas ni mo dagaw sa Maylaya, Carmen. Ingaw mo nasab sa imong pinalanggang asawa nga si Doña Jessica Rabanes. Ang katawan. Good nato ni mga avid listeners, mga diehard kinato de. Pakadias Carmen, Ilaya Carmen, mga kaki-5. Alas 4:31 na. Atong si Leones Kipapapay. Asa ba siya nag-operasyon li karon? Oy, by the way, hinay-hinay mo padagan sa inyong sakyanan, ha? Kaya atong kadalanan karon basa kayo kay nag-ulan na biya kagabi, Nag-ulan na kagahapon mga kaki-5. Busa amping-amping kay Pasko na ba? Simba ko lang. Og di mo mag-amping. Basig mga injury niya mo. Ha? Mo na mga kaki-5 amping yun. Mag-exercise tayo. Amping kaya basa ang atong kadalanan mga sukintig paminaw. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang Standby sa mo sa atong lakbitanan o niya mga sukintig paminaw. exercise At sa di ba naka-standby na karoon ng atong patrol. Kagat nagkrato may galas sa buhing pagulagway sa atong palibot na karong adlaw. Kay Papay Boran on board sa patrol. Good morning, Merry Christmas, Papay, please come in. K5 News FM. Kampiyon Report. Talong. Uy, si talong. Okra. Si talong. Talong. Ayun na pa. Talong. Yun na. Good morning. Kita na kang talong, ha? Morning. Wala na pinaskuhan kay Papa. Singaw naman kayo, no? Murag paabot ang tani siguro sunod tuig na po. Tuig, no? Swildo na siya itong pabuto na na. Ayun na pa. Pero salamat. Thank you very much. Mura ka rin panungog-dungog ka kay mga babasik na yung hatag lain, ha? Basin na. Basin day na maluoy ka nga. May limitation niya. Kipay Bart. Kipay Puy. Hali mo din eh. Ay, kaya. Bayari yung utang. Ay, yun na pa. Abi magpinaskuhan. Bayad utang man ay. Bayari yung mga utang. Kita mo ito. Ang bibo na karon sa simbahan. Lagi, oh. Ikawalo karon nga misa di galyo kay Kipay Bart. So, ang atong mga kabatanunan, napay no, taliwang ganina rin nagsugod ang misa, kung napay baklay, kung lahi nilang baklayan kay Pumarto, magabag, awid-awid ba niya, kamo to, sweet lugar kayo, labing lugar kayo. Awid-awid kamo to, mga bata, Pumarto. Awid-awid, sa kamot nilda niya. Tuhod, ang yawiran siya. Tuhod, nansada rin tuhod kay, lahat ng tiguang kay, mga bata, manong awid-awid kamot. Kung matiguang na, tuhod na to, tuhod. So, ang misa di Galyo, di ba mga, no, di kan sa may puntod, kauswagan, dire sa may bulwa, dire po dapit sa may NHA kauswagan, dire sa may Mount Carmel, dagang tao, gabi, kamang tao, dagang tao. Mo din dagan sakyanan siguro kay Mark no kay mga tao tuwa pa dulong sa mga simbahan. Correct. Pero di na ba bitaw ko dia po sa kwanpoy? Papay sa kinibang di sa Tomasako ba kada imnanan dia porpida nga batan-on Ginoo ko daghang kayo. Ginoo mo ni balin maslamat gikan na pagdapit sa may Trinidad daw sila. Trinidad nya karon nakakita og kaning nindot nga pasakanan na pod, diha na pod sila.
Lagi? Kibamart, no? Gani, dias, tungalis ka uban gani. Tungalis, karon ibali na po sila. Grabe ba? Dias, kapag misin tiruwa ba? Kapag misin tiruwa, karon, namingon mo siya kananda, dapita kay, grabe mo kayo ang, simbilog ka nga pagpamadlong din sa mga barangay opisyal. Nanapos sila karon dias, may tumasako na po diya. Grabe kayo diyan, mga bata no. Napay motor nga, ginuko yung mga tambutso. Ginoo ko. Lagi na, Kibamart, no, nakagina sa mga barangay opisyal. No, nakagina sila ang pagbadlong, Kibamart, no, sa kanabit ng mga inanang klase bitaw nga mga oo masing ikaw nakalabay ka diha Jesus making kasimba ko palayo mao magining among hinimuan sa mga batanon na pa mga batanon mga babae daghang kayo mga mimis mga mimis na kayo babae hinimuan mainom pag madisgrasya mao na din ang problema no di patuo sa mama o papa mo na mga problema karon mga bata nya ang mga ginikanan hagok pa karon sa mga ginikanan wala mas na nakamonitor na silang anak kung asa na ni padulong so mo na karon makita sa karon ang panangit ani nila ma simba Ginoo ma sa Ginoo di na madlok magpadapres dalan nastong awag bisa ay so Ginoo ko onya bosinahan nimo sipatan ka dayon. Yun na pa. Lagi. Gwandog na. Ang sakyanan namin mo likay sa kasada. Gali lagi. Grabe. Ang tanta mo likay. Ang sakyanan namin mo likay, no? Agi lagi ko, poy. Mura maghalos na lukop nilang dadan na mag-istorya ng dadan. Busina na to. Sipatan pa ka. Sipatan. Kiluan ka na to. Kaya na may bahay. Ayun na lang. Pasyo dyan. Sagpaon niya ta. Ayun na pa. Lagi. Pero mo lagi sa Kibamart no nga. Tinahan lang gid niya. Adjust Pasko man kako no. Pasko man kako. Pero ato alam mo palabi. Alam mo palabi kay malabian mo basin ba nga doon ay mga pangitabo no. Kibamart kay pasidan na clear malalim gino ko kamo na no. Di ba na ikaw doon na kay sakyanan. Anya maniyo ka hubog ka. Agay. Agay nada Kibamart no medyo. Ambot sila nganong dili man kabadlo nga naman tay ordinansa na. Way ngipon ng ordinansa. Alas 10, alas 12, wala na. Pero, binuntaga man. Binuntaga. Mo naging kaingon, Mark, nga may lang permiro ba? RCB nga, tabalos-los na gapon ni Puro Kinaplo. May lang permiro. Pag-abot na sa ikaduha kasunod. Wala na yun. Hilong na yun. Wala, siguro, sila po'y nangunay, sila po'y napabadlong. Good. Wala, pero naging, natakakon sa Carmen, no? Ito naging ng Carmen karon. May mga sakyanan, no? Agad mga sakyanan, no? Huwag klase, Marta. Huwag klase, pero wala yung trabaho. Pero ang trabaho niya pa man alas 8, no? Alas 8 naman. Marta, bobo, taga-upol, manigikan mga bobo. Grabe niyo, paimulos kisla ni Siyudad. Taga-upol niyo, mga bobo. Wala ikwan karon, wala na. Gating bobo karon Kibamart, gating bobo karon nagbaras-baras karon dinhi sa kadalanan. Na makita ta ato ta karon sa may Isalina Bridge Kibamart, no? Isalina Bridge sa karon. Naon ta ni Isalina Bridge pagkanindot sa mga kanay mga street boys, street lights. Mga kwan sugao. So nakay nani million mark ba? Nani nga mga sugao, nagpangbutan niyo. So malinaw na nga tuang sige. Nada si Boss Jojo? Dala, si Boss Babong na kabalaban. Babong na kalaban. Mayong morning, Boss Babong. Nakamatawa, siguro ni Mahang Uber ni, sa'yo magkayo nakamatawa ni Mahang Uber. Gaw. Sa'yo nakamata. Ikaw gid gawa Babong. Ikaw gid walking na siya karon. Panghanggat po panghanggat pag may time. Igos Babong papay hanggat nila magyapon kagainom poy. Uy, Duo Park. Uy, tada Duo Park. Tada ang iyang na mga suga night market ni. No, sa may Duo Park Kibamart, no. So, patsada ang mga suga karon sa Gaston Park, Kibamart, no, sa City Hall. Nindot kayo ang atuang mga suga karon mapuno na makita ta sa ni oras sa Kibamart. No. Ang misa rin padayon pa misa karon, no. Apit naman sa alas 5. So, kaututa mga human matapos sa sining sa misa nga din kini, si Padre Tikis siguro ang Padre Tikis. Padre Tikis Kibamart, no. So, wala ang pinagkaroon na no sa mga drivers karong mga oras
nga kanunay gid mga civic gid nga masakyan sa atong mga civic remarks, mga pasahero, no? Katong boat lugar, civic lugar mo sakay. So, amping nga kanunay sa iyong pagman ninyo. So, itong nakos panahon, kabumark, medyo ni naibitoon sa itong paghangad. Naibitoon na makita takron ng mga panahon na wala lang si Rainang Bulan. Bugnaw ang atong palibot. Nindot kayo, kabumark, nga iinom. Ginato kanunay sa kampiyon ng kape nga DTX Coffee Mix o DTX Premium Coffee. Nakatapi ka na, nakadetox ka pa. Wow. Popoy Iburan, para sa kampiyon balita, Serbisyo Publiko Kalingawan, Cagayan de Oro, 89.3, K5 News, FM. Salamat kay Papay Moran on board may gala sa ato patrol. Ay sayo kay Berhilio Joseph na kalaban aka Babong. Nagjaging-jaging ni sa karong paronas agaw Babong. Morning sabya Bernie Parito Arado. Merry Christmas kuno in advance. Salamat kayo idol. Elmar Aranaido. Watching from NHA Mambuaya, idol, mga security guards nami. Dire sa Limkit kay. Salamat. Ay, good morning kayo. Atong mga security guard sa may Limkit kay. Danilo Dolay, morning. Merry Christmas. Nabuntagan si Lulubot, dire og si Kuya Brian, lala kayo na pa. Bugoy na buntagan ng lulubot ha. May nasulubot kay may musayaw. May musayaw na sulubot. Dani Boy. Palikog share og like ka sa atong mga FB friends nga nagalantaw karon may gala sa atong live sa K5 News FM 89.3 mga ka-K5. Ato sa sigurong unahon wing ang atong lakat sa panahon. 51 minutos man nakalabay sa alas 4 sa kabuntagon. Bitaw ba kanabitaw nga atong mga balay kalingawan na aman na buhi pamunta na itong ordinansa pero sa lagi way ngipon may las pormero. Kini sang RCB Mag-exercise ang RCB may gala may lanes kinapayas pormero. Basta gali kubiras media may kaya sila mo implementar sa balaod. May kayo mo implementar sa ordinansa pero mapiyong-piyongan na wala sila piyong nasab. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Kaya nga diya sa atong ordinansa sa syudad mga ka-K5 Exercise tayo ginidaan naging magsaba-saba pag-abot sa alas 10. ang katawan. O daig kuan manggaling inom-inom na lang kuto para sa alas 12 after 12 midnight mga ka-K5 wala na gina. Ang uban buntaga man napay sounds nga laga pa kayo. O yun na pa. Moneng gingon lagi mga sukin tigpaminaw nga mura nig kuan, mura nig sigapalo ning atong balaod. Alas 4:52 atong lalakbitan karon sa karon ang atong pag-asa. DOST pag-asa na si Mr. Justin Navarro. Kay doon na may LPA na si Platan. Dire sa atong Philippine Area of Responsibility. Good morning, pag-asa. Panahon. Yes, sir. Mayong buntag sir, usap sa atong mga suking tigpaminaw para sa atong weather update karong adlaw. Ang atong gi-monitor kahapon nga si formerly Tropical Depression Romina, nigawas na siya sa atong Philippine Area of Responsibility. Wala na siyang indirect effect din sa Mindanao. Ug karong buntag ang tiguok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagtagong ngadto sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak na pagulan kilatog pagpanalugdog tungod sa localized thunderstorms. Kasarangan ngadto sa kusog nga hangin ng magagikan sa amihan ng silangan ngadto sa silangang direksyon ang magpasulabi sa amihan ng silangang bahayin sa Mindanao. Ug ang kadagatan niining dapita kasarangan ngadto sa kusog ang pagbalod. Sa ubang parte sa Mindanao hingay ngadto sa kasarangan nga hangin ng magagikan sa silangan ngadto sa habagatang silangang direksyon. Ug ang kadagatan hinay ngadto sa kasarangan ng pagbalod. Atong temperatura nagre-range ng 25 to 31 degrees Celsius. Atong adlaw utubang sa alas 5:52 sa buntag ug mosalot ng alas 5:30 sa hapon. Mao ni atong latest weather update ikan diri sa DOST Pag-asa Mulugan. Ito si Justin Navarro. Daghang salamat. Sir Justin, doon na lang ko'y gamay clarification, sir. Considering, sir, nga migawas na sa Philippine Area of Responsibility kining Romina unta, no?
So, kuha na ni siya kay LPA pamanto primero nya og kini bang mabuo ni siya mahimong Romina. So wa nay posibilidad nga doon na pay mahimong bagyo pa kining Romina, Sir Justin. Pwedeng pa ulit, sir. Medyo... Okay. Considering, sir, nga kining LPA pa rin siya o niya og mabuo na ning LPA nga masuod sa par mahimong Romina. But as you mentioned earlier, mugawas na magkaroon ni SPAR. So wa na tay paabuton pa o kini bang masinati nga bagyo so far, Mr. Navarro, Pag-asa? Yes, sir. As of current, sir, wala tayong ina-expect nga bagyo nga maapekto din sa Mindanao, sir. Ay, si kining mga kasinati na to nga mga panagdag o mag-ulan, bunga ni sa easterlies, may tawag ani ni term ninyo sa Pag-asa, Sir Justin? Katong mga pag-ulan natin karong adlaw, sir, localized thunderstorm ang makapekto sa atin, sir. Ay, siya. Okay, salamat kayo. Merry Christmas ninyo des Pag-asa. Good morning. Merry Christmas din, sir. Ulat panahon. At least gisibat na si Romina. Sibat Romina kay magbibo ang Pasko din kuan Pilipinas. Gisibat si Romina may zone. Pero doon nagyapuntay mas sinati ng mga panag-ulan. Bunga kini sa gitawag ko matod pag localized thunderstorm. So doon nagyapoy nagyapon ko piyansaan may zone. Pero may na lang kay og dunay bagyo may gala di gito mapugan. Mubundag itong kusog ulan mga kaki-5. Oras alas 4:56 na. Ayaw mo kalimot ha. Karong Disyembre 27 mga kaki-5. O nasa'y paghatag ka ninyo o gadugang dakong diskwento sa mga produkto ni Dr. Amiloy. Sa atong month-end sale mga kaki-5. Agig pamasko ka na mga kaki-5. Disyembre 27 o Disyembre 29. Diya sa atong klinika di Alternative Office. Na may butang des Agora terminal ng atong siyudad sa Cagayan de Oro. So pahimusli no ninyo ni kay dakog discount may galang inyong matagamtam. Labi na kining atong paborito, doon na mo'y mga nasinati diya nga mga labi na parehan nako nga taas og BP, taas og sugar. Ay di nako na iwala gyud ialalay nako na sa akong maintenance ang kining DTX 500 o kining D3 Vaio. Ang akong maintenance na agapon pirme. Maintenance na to, losartan. Pero alalayan nako may gala sa DTX 500 o D3 Vaio. Mga kaki-5 kinindot sa kainisya sa atong mga blood pressure o katong atong mga labi na katong mga tag-as og sugar, mga diabetikon sama nako. Iyon na pa. Og puno sa vitamina mga kaki-5. Katong way mga sakira, sakiran, bulag vitamins. Ang Mighty C di Alkaline Vitamin C. Kadyot lang kayo kay dunay duha kasakiran ko no. Gibanggaan, gisibatan sa suspek. Alaka, flash report ni makaigsunan karon lang nahitabo. I-check ta balikan tag patrol, pop ay buran, please come in. K5 News FM Flash Report. Diyos, ginoo ko kay 5 Mart, no, tuwak ka mga sakyanan ni karon din nga nagparking. Dito bitaw dapit sa City Hall, kani imong gitrabaho kay 5 Mart. City Hall, Lourdes, na Catherine, dininis na nakaparking do ka mga sakyanan. Ginoo ko nga guba man ni 5 Mart to. Halaka. Grabe. Ambot ang tagian ni siguro, paasin ba nagsimba ang tagian ning kaning usa siguro kay kaning usa. Kaning magkailam na siya kaning makabitog sports car type. Sports car type na siya. Color pula. Kaning Honda Civic. Clubart. So, kaning siya, nagtangag sa plaka nga Uniform Kilo Delta 827. Ngani adin ni motorsport style ni siya. Nakang-ana. Nisaka gid siya. Grabe ko sugi siguro impact ani ho. Sir, nakaparking na o muna nakabangga? Nakaparking yung duha. Nakita mo dapat akong video? Video. Nakaparking yung duha din eh. Gani, murag, pila ba ka, simirga ka, naisog mo kasi, nabantin yung duha ka mga auto karon. Adios. Na duha, kani usa ka Kia. Wapo rin makayong sakyan ano? Kibabart, guba, may kapag-guba niyo. Pero wala tao de sulod, away tao sulod. White House sulod kay posible ka ng usa, nagsimba ng usa.
Kaning usa, taga din siguro ni. Kaning usa Kuya Mark, no? Ang suspect, pick up daw. Pick up ng suspect, ani. Oo, again, kusog ng dagat. Kusog ng dagat, ani. Kusog ng dagat, ani. Kay, grabe guba man. Guba kayo. Lubot to. Ginuo ko. Ang nagtuo katong suspect Kuya Mark, nga sa maili. Ang pagtuo siguro niya. Kana ay CCTV din niyo. Na mga CCTV din nga gapangsyon siguro ni. Kani mga CCTV din Kuya Mark, no? So gapangsyon ni siya. Nga amantay mga silbi din mga kauban din Gawa sa CCTV po, wa may naka-witness diya nga nakakita o sa plate number atong pick up kana kabangga na. Ha? Suon niya. Kan mixon? Suon ka? Ang tagiyan ay fiksuon din Dahil kaning inyo na sa kanan? Mangod. Asa mo mangod Asa mo mangod mo? Ako si Tio karon daw na po. Taga-asa man mo? Dira at bang rasa. Kanune mo sa parking din Oo, diri ra gid siya ga-parking kay taga diri ra man migot. Naamoy suspect nakita o kinsa nakabangga? Kay wala namang ko diri nagpuyo ko manghod ra may naadara at family karon. Ang nga Si Matthew, ang kaning kon, Matthew la ko yata ka. Matthew. Ang katong usa kailan katong usa? Ay kaning atbang niya wala sir. Pero pila ko nagsimbang gabi ra na kay kanir may ga-parking gid diri kaning ako manghod kaning civic. Kanon na sa parking din Diri na gid siya ga-parking. Ginoo ko kay Mark. So nagparking din. Dito sa to mga wala nakakita po, wala nakakita to kabangga. Dito sa taga CDR ka sa CDR? CDR, RT. Mga kiling sa kibuntag Ginoo ko gapugo sa buntag pa. Grabe sila sa buntag ko markin na. Sir, unsay istorya ani? Doon na ba nakikita? Kanya sir, tingala may kinai-pick up ni Agi. Ay nagguba kayong dagway ba din na mahingon nga banggaan ko nun ni diri mo to mong sundan. Wala man na mo napas. Pero ang nakakuan po kay nabilin ng iyang plate number, pwede to mahimong ebidensya. Mayo kada. Mayo kini plate number na bilin diay. Dito kay Mayo. Kini plate number na bilin. Mo toy tanaw to gron. Katong nag-drive atong pick up. Unsa man to siya? Batan-on pa unsa man to? Tan-on ninyo. Tama maklaro sir kay kapag kanina mo wala namang gutong sa kanan isibat na. Pero unsay kulo ka to? Puti nga Hilux. Puti nga Hilux. Puti nga Hilux si Mark, no? Kaning mga bakas din uban na ni iyan uban na di ba? Sa iyan kaning pulaw, guba gi kaning Honda Civic. Grabe guba gi ang lubot pa tubangan. Ba kay ni Puyo? Basos Ginoo ko gabi kay Mark, no? Onya sports car ang iyang style, iyang type niya kay Mark, no? Gwapo kay nga sa kanan. Onya tanar na po yung doon na may naka-witness nga katong pick up na matikdan nga gawandog-wandog na daan ang dagan ba? Matusakti, nakita nila. Nakita nila nga ni no-left turn siguro siya. No-left turn man dito, di ba? No-left turn man siya kay Mark. Dito sa padulong tong Isalina. So nabantayan nila nga guba nga tubangan sa pick up. So sila, nakukat sila. Tumupo nga ilang sibil lugar wala sa kabalo ko unsa ni tabo kay sa bulay bangga kuno ni singgit nga nakabangga moto nga ilang gitry og gukod wala nila magukod kay Mark kay wala nila masapon to pero sa ilang pagani din mo na ni ang posisyon sa duha ka mga sakyanan nga abante naman kay kami sila diri mi dapit sa may kaning nabitoy dako din nga gate kaning Catrins niya na murag di ka pwede mo babag kay na may agyanan sa pasulod. Correct. Nabanti sila. Murag do mga nasibo giday. Motulo pa gikan sa parkingan ang usa niabot na sa pedestrian lane. Ang kaning Honda Civic. Nabanti nakang-asa ba ni saka na sa gutter ang digit lugar niya. Kanang posible ko kanang Honda Civic mo nabanggaan unas pick up. Onya kanang Honda Civic ngayon nakasupot sa dito siya. Ang Kia, kanina din ng Civic mo naka-abante na dito nga to kanya. Kusugin dagan ni Mark. Grabe kusugin dagan yun sa itong nakabangga. Kumi kayo. Kay lumping ang lubot na bahin sa Honda Civic, pagkatubangan guba, ang lubot sa itong Kia, medyo nakang-ano to, kay Mark, no, medyo na lubnot ng iyang bumper sa lubot nga bahin na to. So, mula din karon kay Mark, no, nga,
ang silbi ni ang nakanindot lang ani kay ang plate number sa Nakuha. pick up nakuha. Di Oy, ko Hilux. sa to, dito kay Sir, Hilux Hilux, kulo puti. Hilux puti. Atubangan ning imong silk sa lao din eh. Atubangan Ayun ning na. imong problema din eh kay Ginoo ko. Ang problema ni Mark to nagsimba sa Misa de Gallo kaning tag-iya ning kaya kibi hapit na mo man na. Hapit naman alas 5. Diba Mark no? So pag abot ang tag-iya ni musiga gyud mata to. Katopoy, masurpresa gid siya. Katopoy, nagduda ko katong drive anong pick up nga puti. Nakainom to, sigurado ko Posible. Posible gyud nakainom to. Posible gyud kay sa kadlaon. Gisipat. Unya ko sa kendagan. Base ko sa lisensya to. Dalan hiyes mo gani. Dalan hiyes. Basin gikan sa dito siguro sa kanabitong nay kanang nasa sa dynasty ba? Atbang ba? Mark no kanang dagang tao paglabay mo karon dagang kay tao. Kanang nay sayaw da kanang disco nay sayaw. Dagang kita paglabay na mo dito. Let's morning na Japon na da. Na dito dagang kay tao kay ba no. So posible gikan siya dito. Niya tingali basin batan-on na nag-drive. Niya nakamamam. Niya karon lagi nakabangga. Misibag di ka ba lumutubang sa obligasyon. Kaning damage karon kiba Mark Ginoo ko grabe. Ang Honda Civic maoy grabe gigturti kay kaguba. Sus ang tubangan ng daan no. Barong na barong ana sulod po barong na sulod sa kanya. Barong siya. Bagong makabugado magatagian ni kiba Mark kay barong man ni barong. Ay barong lagi sulod. Na sir imo ni sir. Asong barkada ni? Ay, sa mga barkada niya kiba Mark no. Mga silingan din ni ba? Taga Barangay 1. Siya mo barkada. Asal to. Ang bugado baga tagiani ka? Ibang tagiani. Barangay 2 na diya po, Barangay 2. Katrins. Barangay 2 na siya kasakop. Barangay 2 dito sa naan, Barangay 1 to kato. Siya abogado na siya? Tagiya? Bakong Basig Minister po, kay Simbang Gabi man. Hindi ka na bakong kambot niya. Kambot niya ka na may bakong. Basig Minister ba? Estudyante din ni Mark. Estudyante pa din siya. So, Trabante si Tiol kuno nang tagyan ng kuan kanang si Civic ko. Di ba ito Exxon? Dili man trabante. Nasa si Tiol si Padulong kay nagpa-blatter. Nagpa-blatter man siya. Nagpa-blatter siya. Ginoo ko Marto. Sus ang dagway. Guba kaya ang sampo ng tubangan guba gyud. Grabe guba. Wa gyud. May pagka nahiwi ba murabag kusog-kusog sa kumo ni Pacquiao. Kiba Marto ni adin yung bigid kayo. Ang nitabo dugan ining pagkabangga karon sa namtong pick up ka nga Hilux kiba Mart nga kulog puti. Kaya yung plate number ato kita man ato si Tirol be kita Tirol ato on na to dito sa kwan be kanahon tong plate number ato to plate number sir plate number to dito ang plate number be katong kanaogan sa Marta sige kanaogan na to dito karon sa Tirol kay meron man din ang Police Station 1 Police Station 1 wala sa Divisoria niya din si Tirol mo na nga Police Station number 1 City Hall na mo nga police station nga mura mga squatter pero bali na sila squad kay hapit na nahuman hapit na Divisoria at least nga nanagid balik ka sa Divisoria balik ka sila karon pagkakailaw opisina ada ka opisina dito no itaw boss kabantay ka tong bangga da tong bangga ato dito brother thank you sige brother sabi kay atong dito Mark baklay ta baklay exercise wala baklay exercise ba exercise siya kay agay kajut lang naputol to ka ba standby mo kay doon na duha ka magasakiran may gala dias Catrins Kidid nagparking in town kaya man giparking gibanggaan ning pick up halaka may pagkagubas duha ka sakiran kining usa may gala posible nga tuan is kwan kini bang nagsimbang gabi pa Misa de Gallo papay posible uga ka sa CDR lanok dayhan na to na mo ni taga CDR monitor. Salamat kayo, salamat.
So, sunod na. Sige, sige, be. Police station, number Mora 1. maggihangos ka po, yun na pa. So, Walay hagin. Sa una, basketball, tagduha ka game. Masuko pagpulihan. Masuko pagpulihan. Karon pagdulang basketball. Ayo, ikaw na sab, ikaw na. Hindi na ko. Makadumdum tapos batanon batapay dulag liga ba. Pagpulihan kita isa pa masukutan sa maniga wa pagaytag siguta. Karon na pagsugod ikaw na sakit nagtatritis. Iyo na pa. Okay. Amo na maghangos pa. Iyo na pa. Makalma na niya kay basi hanguson ino sa kada ginhawa sa. Ginawa sa ginagbay kay gihangos ka naman no. Dalawa nga. Ano problema to? Exercise kulang na to. Exercise. May kulang. Exercise good. Mo na dia. Morning tao nga kasalik sa kanang detect servant ba? Sa kulang exercise. Happy na yun. Pero ang nagstorya, labo pang exercise. Sige, awit baso ni. Ayun na pa. Yun na pa. Saka na ka pulis. Sulod ko, naway man nagpa-blatter din eh. Anas na naman, ma'am dia, ang babae. Tagya sa Honda Civic. Ikaw tagya itong sa kanan. Naibatan mo, ginimod. Bata pa? Sa kanan, oo. Nagwapo ka siya nan. Bupa yung taon sa sila. Ay, UKD 227 niya sa kanan, no? Tayan ni sa itong mga listeners karon ito sa ibang lain naman nila. Tamis gid Mark no. Tamis gid kayo ang Honda Civic lagi guba kay bag-o para sports car ang type niya. Kita na to. Kita mo ko sige nga sa Current Mark nga ada kita nga kakaibog ba. Ayaw na pa. Doon naman mga driver nga labi-labi hubog to, sigurado ko hubog to nakainom to. Ang imong sakyanan nga nakaparking lang. Damay silang kabuang. Imposible kay staran ba kay nakaparking na diha gawas og nagsunod sila na posible nga aksidente kana siya ang kanang usap po dia posible nagsimba na ba ang usa dia gawas og gikan simba may nga puampunin mo nga Lord ilikay mi Lord sa mga disgrasya yan siya kanang disgrasya naman noon kay katusan siya poy og nakatagpilaw lang sab di man tumudagan. Pero kato nakainom na nagduda sa tang katusan siya murag watoy mga papeles watoy lisensya. Ano mo sibat pa siya nga na dami ta insurance insured mag-ingon lagi sa mga tao nga to interview ka ganina dito sa ibabaw nga sa ka-pick up no. So dili ta siya angay mo biya. Ang obligasyon dito ang tubangon ni. So doon ay problema niya. Nagito duda ko batan-on o lisensya nakainom kana. Ano yung mga problema niya, Mark? Ano yung problema? Okay, kasagaran na pagkaroon, mga disgrasya, mga batanon. Batanon, gikan sa inom buntaga, niya mag-drive sa kanan, bisag nakainom na, mo na ay resulta, disgrasya. Watang kabalo sa kadto, kung doon na ba si mga sakay, no? O doon na ba ka nasamdan sa kadto, kay susupat kayo. Bulog-bulog yung panguluan to, sigurado tanto, guba kayo ng kuhan yung nabanggaano. Isakagod ang Sakas gater? Honda Civic. Sakas gater ang Honda Civic. Grabe kusugan dagan ito day. Ay, grabe. Kusugan dagan niya, Mark. Yes. Kasi posible ka na ng pals. Sana? Pals. Posible. Basig niya gikan. Posible nang niya gikan. O niya, pasikat na yun. Nakainom naman. Basin na abay mimis ba eh. Basin ba? Ano na siya, ay kabala ka tanawa, walang gao. Mupadagan ko, bangga na yun. Bungkag. Nabangga siya dito. Ayun na pa. Ang problema kay Doa kasi kanan ang iyang na profesyon. Tinod na. Ang lubot sa itong Kia. Ang kabigit kayo kung tao pa bunog, ang Honda Civic. Ang Honda Civic, sino para may kay Honda Civic ko? Ang lubot, kabig lumping yun, gupa, libat ng lubot. Ang atubangan, kung bungi, pabungi. Ayun na pa. Pabungi, bakong tao bungi. Nabungi na. Nalangkat ang konstubangan. Karon, nagtuo siguro itong pick up nga hilak. Nga makalikawa siya. Kay night plate number na bilin. Mula diya. Ang mga tao, kay dagan kay gantong simbahan, dagan nakakita. Dagan nakakita. Wapay labot CCTV.
Ang CCTV, buhay ng CCTV. Surrender na lang, Loy. Surrender, Loy. Loy, surrender na lang. Surrender na, Loy. Ayaw hasulan sa mga taga-kanan, Og babae nag-drive ani po, surrender na lang, day. Ay, kung binabadji. Surrender na lang, day, Marites. Kung binabadji lugar ng drive ani, surrender lang, day, Marites. Pero lalaki. Kung lalaki. Doy, Maricor. Diday. Duday. Doorday. Maricor. Iyo na pa. Doorday na mahinoon. Bilang kay kidlat pagkon kibada Marta. Sige, be. Para ito man karon ang Agin. pagduktok sa computer pa. Agin target pa. Murag ko na ni siguro. Mana siguro targetan ni. Ko na siguro yung personal. Kaya na lang siguro personal ni. Yung siya. No? Katumad no. So, daghan ka na sige lugar kay Mark na mga diskasya. Panawagan sa ato ang taga Department of Health, dili man LTO nanawagan, ang DOH man. Nanawagan ka. Ang DOH nanawagan, dili man ang LTO. Ang LTPRB. Ila din ni Paimangno nga kinahanglan gyud nga dili makainom. Amping. Dili makainom. Lagi. Mag-drive lugar, no? Kay makatag delikado sa resgo sa mong kinabuhi. Kung magkainom ka, no? Makapropisyo ka sa laing tao. Manika kung propisyo eh. Propisyo daw ng tagkiyan ni mga sikinan karon kay Smart. Nga naakaon dito, nakukat man katagay pagparking na to. Abi na ko, nakpong ko sa RTA. Ay, yung hungan na ko nga, sir, na ibangga o. Salamat kayo. Na pa. So, kung kanon ako, ay, dako nga balita ni kay grupa man lagi. Ang lubos kutubangan sa Honda Civic, no? Kibukart, dayon ang kanilang Kia, gubang lubot, nalangkat ang yung bumper. Sa lubot, no? So, pag ingon nga daang plate number sa suspect, wala problema. Kita ka na, kawan ka ba, no? So, kung gusto ko kita ang plate number, maparsal plate number na ang plate number. Ang plate number. Sabi, kanto mong cellphone dito eh. Plate number. Gumad na. Ang plate number sa Pamino Doy. Katong pick up din siya, pick up. Pick up. Pamino Doy. Ang plate number ni mo, nga mo ay naghatag o sige lugar ka ba, Mart, nga katinawan, kung kinsa ka, morning, doble alpha, Romeo, 8914. 8914. Alpha Romeo 8914. Sa popo kapag kakaroon. Check ani sa LTO. Automatic gini. Mart unsa man sa ubos? Philippines. Murag dili ni mao ang plate number. Murag man nag-temporary plate number na siguro ni. Kana siya? Pero mo ni iyang gikamit. Lumard no. Kolorom siguro tong sa kinana to. Ninawag motong plate number kita Mark no. Sa pick-up nga puti nga nakabangga na. Sa pick-up na puti. Ninawag kang Mateo. Tigilan kay nawag. Mo nga lamar dong Mateo. Kay nawag siya kita Mark kay katong tagihan ng kwan Honda Civic. Si ma'am. Sige lang pa sila. Nako nangabot nga kauban sa media. Sige. Kita din exclusive naman. Magyod. Exclusive naman din dito. Pero di sa taga-dool kay di mo sama sa uban niya. Makarap ng diretso ba? Na di-interview pa sa polis. Watsinyas. Watsinyas ka ron. Wala ko mga tuwis ko dito polis ko gimamantang sa kong iyog. Wala pa siya kumantuwi dito siguro. Ang katong balik ka to poy, katong pick up poy nga Alpha Romeo 8914 ang plate number. Goy, sa popo ka doy, kinsa mga drive ana sa kanang bangga ka duha ka mo ko. Imong gibanggaan. Tubangan na ang imong responsibilidad sa duha ka mga sakanan at pagtinlawan. Kani naglikay ni Silver na posible doon ay problema niya. Wala lisensya siguro na. Nakainom pa. May nalang kay way mga tao nga yung na-appeal nga nadalahig des pagbangga tong kwan. Driver itong pick up. May nalang
nga pritaw adto, delikado gyud. Delikado oy, delikado kayo. Ikap na kasulod itong sikanan. Posible masamdan ka. Ay, sigurado oy. Pati gubaa kayo sa Honda Civic. Kumi kayo. Ang lubot, ibanggaan sa pick-up. Astilan, Ginoo. Ang tubangan to, kiniatok ni Abanti man siya. May padulong atong Kia. Mawag yun. Nakasaka ko sa gutter. Tungos ka kusog. Grabe kayo, Kibamar. So, kung ikaw mag-sibian ni insurance, lagi. Itong kung nagkikipamar, no? Sige, no? Kung nga mo sa ringgit na lang siya. Mawag yun. Dito, padulong sa Carmen, magkunuto, no? Okay. So, sa ito pa, gilipton pa siya, no lipton na na dia. Grabe yun, no? Lipton na mo itong ang madungon yun. Matutong ati na bilang na matigdan. Ninulipton man. So, medyo nakakuha. Grabe yun, kabayulitor kayo ba? Nakita nila nga ang atubangan sa sakyanan, guba. Oo. Paano daw, gupa ba na? Wala. Kung nanisinggit nga nakabangga na, matugukod. Wala lang makasi kay sakyanan man na sila kay... Pero na nakasiplat, siya plate number. Oo, na plate number. Yung plate number mo na bilhin. Na dia. Kunya, ni hayag. Dagang kasimbas katedral, dagang kasimba. Sa popo, kita gid sa perme. Good. Kita mark. Pupugit sa kanuna kita ni kang sa kabuntagon. So, hayag napit to. So, kung alas 5, mikit pa man. Dag magud boy, murag kon ba? Pasig. Taas to ng gabi alas 5, mikit naman kagapon. Mo ba? Mark na o karon. Dugi pong hayag o. Dugi hayag. So, nga may dagang bito ano. Ato nang pabuton si Mateo. Pabuton na to Mark. Pero Mateo, pero babae na siya. Lalaki. Laki din na. Batanon pa. Artista. Mo ba? Oy, murag na bayutan kagaling da yun na pa. Sa tagit dito kayo sa nanaen na akong pisingkasa. Ora galing milubad ka na galing ha. Yun na pa. Oy, doon na ramay panultion nga kung makataas edad na ramay kuno usahay nga mubalhin ang kuan. Yun na. Pero ikaw sila boy, paano primero na ba kuno ilood? Kadaan lang kuno snowber. Yun na pa. Yak. Wala. Yak. Yun na pa. Si Mateo. Ito ang balik to yung sikanan. Papay, balik-balik ka lang sino ka na ako natataon kaya maginabuhi sa ta. Sige, final report sa diya. Balik lang ng taon. Yun na pa. Papay, balikan ka na ako karon taon. Gipa, Papay. Niining nagduda ta may gala. Kining nakabangga nga nakasakay aning Hilux nga puti. Sigurado tag nakainom ni. Posible guwa na lisensya. Kaya nga nung musibat man siya mga kaki-5 o pagbangga niya ng sakyanan nga nakaparking, sigurado na problema to. Sakto sa siguro tong tubil. Standby mo sa itong magbalik. Dugang update karabot nga na o gatong market news. Uman mga reports. Apan sa di pa, manginaboy sa ta, maminos tagpipila ka mga bulawan ng pahinumdom. Standby! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok ang sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500. Angelita Chacos. Nailan ko sa ngalan nga Liti nga taga-Agora. Sa ko kanegosyante, business nga mo gulayan o putasan. Nga, dili ko makatulog tungod sa kakapoy sa akong lawa. Akong tiil mo cram. Sus, kaloy sa Ginoo. Nawala akong kakapoy, ang akong tulog nindot na. O katong pitik-pitik sa akong kasing-kasing nga murag tusok-tusokon sa hangin nawala ang akong aslom nga pang tig-ab nawala unya og akong ihi nga nagtula o ang akong ihi nga magbula
Medyo gid ning limpyo gid siya. Mura hangtod karon mo gid ang among gigan. DTX 500 highly recommended sa mga eksperto. Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. DTX Coffee Mix na prenga detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix na prenga detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling magpaniwag kay lutong at kay hintay. DTX Coffee Mix na was na pinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Clinica Spore Biotics nga 45 probiotics at tunay 80 billion CFU nga good bacteria. Spore Biotics gatabang sa pagpatay sa kagaw nga H. pylori nga makapaulcer. Mag Clinica Spore Biotics adlaw-adlaw mapalit sa inyong mga suking butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Dako gid ang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Kagamuning nagapatay sa mga mikrobyo nga ginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap sa mga butika. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis. Para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. DTX 500. Grabe akong chest pain. Sakit mo dagan sa akong left arm and then sa likod na. So ni-try gyud ko sa DTX 500 last month. Wala na akong chest pain. Take it mo sa DTX. Kay super gid siya ka-effective. O ako di man ko mupati anang herbal. Karon mupati na ko kay it happens to myself. DTX 500. D3 Bio. Ako sa ngalan na to, ma'am? Ima Gaman. Tagaso, ma'am? Ginlis. Kanang mubakod ko nga malilong. Then mulakaw ko. Mulakaw magsampaway. Dayon, doon na may akong nadunggan sa radyo nga D3 Bio kay para ko sa vertigo. Labi na sa mga senior. Then pupulit ako din makabuok. Maulihan mag-uli. Nagsige na rin palit. Indot kitya. Kay ko ang man ka nang ibang then dili na kubot mo. Muna ko busog ba? Sa ulat, mahuhaw man ko kuto. Karoon kay dili na. Ima Gaman. Tagaso, ma'am? Ginlis. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. Mapalit sa mga butika. Cagayan de Oro. Magpakonsulta ng libre. Libre? Libre! Sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Bawat linggo hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. May free consultation. Mabibili mo ba ang iyong mga paboritong produktong pangkalusugan? Katulad ng MyTC, D3 Bio, DTX 500, DTX Coffee Mix at marami pang iba. Kaya punta na para sa libreng konsulta sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Cagayan de Oro Branch, located sa Agora Marketplace, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City, sa tabi ng Balingasag Terminal.
Aniya na po ang atong month-end sale promo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center karong December 27 ug 29, 2024. It's a season of joy. Ho, ho, ho! Inyong mapalit ang mga produkto ni Doc Ramil Uy sa dagko kayo nga diskwento sama sa D3 Bio, DTX 500, DTX Coffee Mix, Mighty C ug daghan pang uban. Month-end sale promo sa mga produkto sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center December 27 and 29, 2024. Bisitahe ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Agora Marketplace, Lapasan, Cagayan de Oro City. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Oras may galas sa K5 News FM, Cagayan de Oro. Philippine Standard Time, alas 5:31 na sa sayong kabutagon. Alamatan na mo. Standby mo niya, tanton, balikan tas kipapapay. Arapan din rin sa Tas Market News sa atong Bantay Merkado Update. Importante sa kayo ni mga K5 kay tingkumpra na karon. Kaya nakalang ugma pa ka mangumpra sa 24 nga diha naman kumbati nilutuay naman na. Sa bibo ka itong merkado karos pinalitay para handa natos pa pag sa ulog Pasko. Sa aton may bawaan nato karon mga kaigsunan sa ang mga presyos mga nagunang paraliton. Ay, Merry Christmas ni mo diya. Madam Doña Inday Castillo o Doña Kagawad Betsy Lagrosas. Ano na daw tagya? May tinabi na ni Papay. Sige, unahon na sa natos Papay, be. Kay may nabi niya tong sakiran may gala nga nakaparki lang, gibanggaan may gala sa pick-up. Iyon na pa. K5 Papay, back to you, please come on. K5 News FM, Kampiyon Report. Chief Mark, no, sa Tinol Gida, gikan Simba, ang tagiya ning kaning Kia, Kia Auto, Chief Mark, gikan Simba yun sila, pagbalik nila, naibulong silang, tumoy silang tubangan sa auto nga naman tubangan. Nga abanti man. Oo. Na imbis sa tangan din sa taas yun. Taas yun ang ilahang sigurad nga giabantian. Pero ang sampo tayo na damay siya ng Kia ba? Sampo na damay. Lupot si Mark. Lupot. So, yam din niyo ang driver sa maong kaning Kia. Boss, good morning boss. So, gikan mo si Man, boss. Ano sa tingali mo, boss? Jigo Largo. Dito siya mga dokumento. Tagasa man ka, sir. Yan, Carmen. Taga-Carmen. Carmen ako. Taga-Carmen sila, Kiba Mark. Nagsimba siya sa katedral, Papay. Simba siya sa katedral. Ang puto ito, ang ilang sa kanito, nagibanggaan, no? Kiba Mark, ako indamit sa lubot, nga bahin, tang-tang ko na yung kunanin, no? Asa na kita ka-parking ni, ang imong sa kanito? Ang ulo ani tupong gidiha sa kuan sa displayan nga. Hindi rami ang lawat. Kini pud layo ko ni dito. Ito ba layo pa? Pero pud ni kusog gid ang pagkabanga adi. Dito itong kanto ito Mark ito itong naabit ay gate. Dito kanto ning gamay. Dito sa kanto ni siya. Hindi lang ko ka live Mark no kay ambot sa diferensya niya itong tingatong live bawal man paparkingan ng desk gate, di ba? So nakabaiwas sa layo-layo ginayo. Layo gyud. Layo gyud ang abot kanto. Ang ilahang Sibigid Mark nga na abatian. Batian. Kusog dagan gyud. Kusog dagan sa pick-up. Kusog dagan. Ikaw gid Mark makita ka din makaingon ka kaning ang nakabangga kaning Honda Civic. Makaingon ko ba? Ngamoy nakabangga na Pero gibanggaan siya. Pagtanaan mo sa Honda Civic, labaw pa din dinigit ka gibanggaan siya. Gabi nga
hiwi kayo, no? Tuod atong salvahis ka driver, nga misibat na siya, no? Sibat na yun. Misibat din siya. Pero lagyan plate number, talaga, dala na sa police station ang magkiayon. So, naglingo in taon si tatay nga. Taon nga. Atong tagihan ng kuan kaya? Itong kaya. Na itong mga traffic investigator niya? Wala pa itong traffic atong TEO. Wala pa nakabot si Bumag, no? Basta atong gikan na nimba, nabulabog sa din pagkabot sa mga nanimba ba? Gikan na nimba, kita sa din naasat sa din Bumag na to. Tanaw sila, makaingon sila nga, uy, tingin sila. So, malagi si Bumag, no? Honda Civic, wala pa, nakagawas, pa dito? Wala pa kagawas. Ako pa ito tanawon to. Pabutol to kay Bumag, no? Katong Batanon. Nga, civil driver kaning Honda Civic kay Bumag, no? So, pinag-check at least nga ito naman, gidala naman ang tagihan. Nakuha na siguro na ito ang pangalan, atong tagihan no? Kibumag no, niya mo nga sa kiran. Mo balik ka ta, Kibumag no? Alang sa paginapisap nitong tagihan ning Honda Civic. Paabot pa na, asun taga-paabot pa ta sa ato ang taga-traffic unit nga gikan sa barangay Kauswagan, Kibumag no? So, gikan sa location, Kipay Pupoy, Iburan, Pangas Kampiyon, Balita, sa Bisyo Publiko, Kalingawan, sa Cagandiro, 89.3, K5 News FM. Tingala na lang, pag-abot sa tagiatong kaya, inaunsan mo ng sakiran, kalayo magilagputan. Naloy, katong driver pick up ha. Driver pick up nga puti. Agoy, ato na rin taon na yun na paglangana. Pasig hangover pa siguro to mga kaki-5. Bulog-bulog pa siguro ang ulo ato. Kay og doon na siya dokumento sa iyang sakyanan o niya doon na siya lisensya. Di ba siguro siya kay ibutan to ng granting disgrasya? Ba magkakadlo ka insurance may mubayad na? So pasabot mga ka-K5 atong analysis nini, posible ni siya nga way lisensya. Ikaduha, nakainom. Ikaduha, nakainom ni Galbaneho. Kay grabe ka kaniya lagi. Labyan na to may sondas tumasakop por bida. Pakabot na si Bisuda, sus ginoko. Grabe mo na ni mga tulog ng mga batanona. Mga sukid tigpaminaw. Kay og nakatagpilaw lang siya, nagmaniw ka sa kiran, medyo makatagpilaw ka, na unya makadisgrasya ka, basta naala kay dokumento, di baka mapulmahan. Duda-duda kita ni Muloy. Unsa ka man ba, babae ka maglaki, nakuha imong plate number. Yun napakadail niya. Alas 5:37, aray sa taskuan ba, mga presyo kay sa ako nang gikaingon, importante sa kayo, nga masayod magkaroon kay tigkumpra karon para sa Pasko. Tanawon Tareski 5 Jonathan Sprekitek sa Manalbe sa mga presyo nas merkados kogon karong mga orasa. Yes, alang sa atong market news, Bantay Merkado Update, K5 Jonathan Sprekitek sa Manal. Good morning, please come in. K5 Bantay Merkado Update. Ari bibot bro, kinilay tayo Sprekitek monlay. Ayag na yung K5 Martin. Ayag na, kita na ngangas. Ayag na, pero ngit-ngit hapon ang sunod sa merkado. Ngit-ngit. So karon K5 Martin, medyo minus karon ang mga isda karon K5 Martin. Minus? Sa itong paglibot ko, minus karon. Grabe gid pud kamahal ang isda karon. Ayun na pa. Kung unsa atong paggulagway sa presyo sa isda tumiaging adlaw. Karon mas ni doble pa kay Martin ay ang presyo. Adios. Sa paglibot ato sa lagway kadjot kay Martin kay sa dinis kugon magod basta matingala ang uban. Kay grabe kaguot ang dalan karon. Ato miagi kung atong ihulagway karon kumpara sa mga miagi. Alabi ng Captain Vicente Rua og kining sa Mayakapin Street kay Martin. Medyo buot yun ang dalan. Piot yun ka sa mga vendors karon. Nga grabe kadaghan na maligya na sa mga kadalanan. So gisubutan na ito sa mabaligya. Kay Pasko man. Pero gikabuti ang Kipay Martin nga sa bulan na po kining Disyembre o Tuto ginapod. Bumak sa normal na. So karong Kipay Martin yan sa sulod sa merkado. Ang isda karon atong unahon kining mga isda nga matambaka 300 ang kilo. Karaw 300 ang kilo. Burot 240 ang kilo. Tilapia, 240 ang kilo. Bangos, 220 ang kilo. Kitong, 350 ang kilo. Anduhaw, 240 ang kilo. Malapati, 350 ang kilo. Salmon, 350 ang kilo. Tangigi, 550 ang kilo. Pumpano, 500 ang kilo. Ang malasugi, Kipay Martin. Sa imong idol nga, si Mamart. Dinis. Matod niya.
ang malasugi ito yung 720 karon 850 na. Adios! Ang malasugi kita Barkin. Gisi mang waita na. Nukos 450, Lapu-Lapu 550, Maya-Maya 500 ang kilo, Diwit 450 ang kilo, ang shrimp katag 340 ang kilo kita Martin, ana sa 450 ang kilo. Adios, grabe samtang ang isguta na to ang karne, baka pabiling na sa 400 ang kilo, karning manok 180 220 ang kilo, baboy ana sa 340 to 350 ang kilo. Adios. Ang kanding nagpabiling ana sa 700 ang kilo kay Martin. Samtang di na to kalimtan kay Martin ang surprise result kagabi sa alas 9 702. 702 kay Martin. Ang ay 7-0. 7-0. Iyon na pa. Ang alas 9 nga result kato na mga nangutana karon sa mga kaigsunan unya matod palagi hearing na to kay Martin 2-0 to. Wala 2-0 to. So at least kay Martin mo na ang pinaka latest update karon sa presyo sa kining isda diri sa merkado ug ang karne. Ang presyo sa isda medyo aduna jay pagsaka ning mga panahon na. Kini nga balita tungkol nato sa Ditex 500 ang herbal food supplement nga makatabang aron mobalik sa normal blood sugar o blood pressure. Makadetoxify pas mo panglawas. Kini mapalit sa klinika de alternatibo sa mga butika sa inyo mga dapit. Kini si K5 Jonathan Sabanal para sa kampiyon nga balita serbisyong publiko kalingawan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. 89.3 K5 News FM. Saka tong isda karon, mahal-mahal na to isda. Ibis ganahan tag kilaw, medyo padaplin sa tas malasugi kay tag 850 naman kilos malasugi. Iyon na pa. Tamis kay nig kilawon pero tamis man sa presyo. Ay! Alas 5:41 na mga ka-K5 diri gapon sa atong pagpanaguban sa turbanong balitang K5 sa umaga. Ato sang nawato ng mga reports gikan sa itong mga kauban. Kisayo na naka-standby K5 Erwin. Balik-balik ko na ko ayaw magkalimot ha. Karong Disyembre 27 o 29 mo na nga itong month-end sale. Paghatag ka rin yung dakog diskwento sa tarang mga produkto ni Dr. Ramil Uy. Agig pamaskong handog ka na kaninyo nga maka-discount mo sa iyang mga produkto, labi na sa iyang Super Trio. Ang DTX 500, D3 Bio ug Mighty C. Naasab yapon ba ang atong inyong kinahab nga kape? Ang inyong DTX Coffee Mix, no? Discounted yapon napil ang Spore Biotex, ang Preview Coffee, Extend Food Supplement, ang atong Dio Fresh Roll-On, DTX Beauty Soap, o ang DTX Herbal Oil na mga discounted na may gala. So pahimosli ka na ninyo karong Disyembre 29 o di Disyembre 27 o 29 diya sa atong Klinika de Alternativo Office nga na may mutang may galas Agora Terminal ni atong siyudad sa Cagayan de Oro. Doon na mo igihambin diya nga mga matang nga mga matigdan ninyo doon ay mga bukol-bukol nagduda mo sis na ayaw na ninyo mo paglangan, ipakonsulta ka na sa doktor. Ipakonsulta na sa doon nga hospital mga kaki-5 ba. Kay kana magong cyst mga kagsunan, kanang cyst may gala, mga fluids na siya nga mukailan sa bisang asa nga bahin sa itong lawas. Lakip na niya na nga itong mga internal organs. Kay ang infeksyon magod, tumor o impact injury, o mga parasite kasagaran kinis mga hinungdan sa cyst mga kaki-5. Doon ay mga nagpagtuon nga nagpakita nga ang oxidative imbalance o ang inflammatory mediators ang posible nga may kalabutan sa pathogenesis sa mga cyst o uban pang bahin sa atong lawas. Palig-una ang antioxidant defense aron mapugnan ang pagtubo sa cyst. Tumar may gala sa DTX 500 kada adlaw parisi ka na sa Mighty C ang labing kusog nga vitamin C aron malikayan ang infeksyon sa mga nagunang hinungdan sa mga cyst kaki-5. 43 minutos sumana kalabay sa alas 5 sa Kamutagon. Ato sang i-check may kala mga report gikan sa itong kauban. Unahon sa nato si K5 Rekim Sulita.
Kining gingon may galang pa Police Regional Office 10 gidaig ang mga kapulisan nga nakasakmit sa mga dinagko nga kantidad sa mga illegal nga drugas. K5 Reclaim Solita sa detalye, please come on. K5 News FM. Kampiyon Report. Gidaig karon sa tong kapulisan gikan sa Police Regional Office 10 sa pagpangulo ni Police Brigadier General Jason De Guzman, ang Regional Director sa Police Regional Office 10, ang mga operatiba nga nagahimo sa drug bypass operation nga nakasakmit sa dinagko nga mga kantidad. Diin matod pa sa naisgutan nga opisyal nga kinahanglan ipadayon sa itong mga kapulisan ang paglusad sa drug bypass operation aron matod pa nga masakmit ang dagko nga kantidad sa illegal nga droga. Diin nakasikop ang mga kapulisan gikan diya mismo sa Valencia City, Bukidnon sa usa ka 46 anyos nga lalaki nga matod pa high value target sa pagpayuhot ni ining illegal nga droga. Nasikop sa kapulisan sa Valencia City Police Station ang usa ka drug suspect atol sa drug bypass operation diya sa Lumbo, Valencia City, Bukidnon, og ang suspect na ila nga mao si alias Mons, 46 anyos, usa ka electronic technician og matod pa first time kuno niya nga nagahimo sa kining niyang pagpamaligas illegal nga droga og matod pag-iingong source usab kini sa drogas gikan sa Kilikili, Lanao del Sur, og matod padaghan ang iyahang pangbaligyan sa gituhuan nga shabu. Nakuha sa mga otoridad ang 20.1 gramos sa gituhuang shabu nga mobalor matod pa sa 136,680 pesos. Lakip ang mga drug paraphernalias, mga drug bypass money og kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasagat nga kaso batok sa nisgutang suspitsado. Diin matod pa sa nisgutan nga pulis, labi na si Police Brigadier General Jason De Guzman nga kinahanglan maningkamot pa ang mga otoridad labi na sa dakbayan sa Cagayan de Oro ug uban pang partes Mindanao sa pagpuhag ni ining mga drug suspect aron dili mas mo grabe pa ang pagpayuhot sa illegal nga droga dinhi sa rehiyon. Kanato mga nahipos nga mga balita hatod kanato sa D3 Bayo, ako si K5 Rikim Solita para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publikong Kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. Gikan ni K5 Rikim Solita rin siya ni K5 K Boscayno. Kay gingong mga guerrilla front kuno na dismantle na. Napag po yung mga NPA siguro, pero di pareha sa una grabe ka-aktibo kayo, grabe kadaghan. Ato check may kalang detalye K5 K Boscayno sa detalye, press command. K5 News FM. Kampiyon Report. Na-dismantle na matod pa ang panang guerrilla front din sa rehiyon. Matod ni Port ID spokesperson Colonel Francisco Garillo, niubos na ang ihap sa CTG. Usa sa indicator ang pagdeklarar sa Surigao del Norte, Surigao Norte sa Caraga Province na insurgency-free. Samtang gi-intensify sa Port ID ang ilang operasyon. Kanunay isa bilang ang gikonsiderar na dunay bahag sa CTG. Ito paminangkaran ng pahayag ni Port ID spokesperson Garillo. In Yuletide season, we never stop to ensure there's security, there's safety sa mga communities while enjoying the vacation, while enjoying the Yuletide season. Of course, alam na natin na ang Pilipinas, ang mga Filipinos, ang mga kababayan natin nagse-celebrate, no? Talagang importante itong panahon na to. So we are here 24/7, no? We will address any security challenges that may arise during the Yuletide season. We always monitor, ensure that we are on alert always, no? Hindi tayo magkukumpiyansa. Si Port ID spokesperson Colonel Francisco Garillo, samtang mag-organisa ang Fort ID Press Corps o Infantry Brigades, mato ni Fort ID spokesperson na Colonel Garillo, para kini sa masayon nga akses sa impormasyon. Importante mato pa sa Fort ID Infantry Brigades sa rason nga giheld ang Fort ID Press Corps meeting kagahapon alang sa pag-create og cluster sa managlahing brigades. Naglangkob ang cluster sa 401 Brigade sa Agusan Sur, 402 Brigade sa Butuan, 403 Brigade sa Bukidnon o 901 Brigade sa Surigao Norte o Surigao del Sur. At balik ang pahayag ni Garillo. Mahirap kasi na tayo dito, okay tayo dito. We have this process and mechanisms with and partnership, no? Maganda yung partnership natin. Talagang very cemented yung ating partnership dito. But yung sa mga line units ay not the same. So the media is on the fourth state and it propagates our trust, programs and accomplishments, and also it also yung
provides truthful information to the populace, no? Institutionalize a partnership with the media as well. Si Fort ID spokesperson Colonel Francisco Garillo kini nga balita tungkol nato sa DTX 500 o sa herbal food supplement nga makatabang aron mobalik sa normal ang level sa blood sugar o blood pressure. 100% pa nga makadetoxify sa atong panglawas. Kini mapalit sa klinika di alternatibo sa market city sa mga butika. Kini si K5K Buscaino para sa kampiyon na balita, serbisyo publikong kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Salamat K5K Buscaino. Gikan ni K5K Buscaino may galang nitang ni K5 Sai Olivera. Gingon may galang 9 anyos. Ang pinakabata nga namamdos sa Jensan. Amahan 12 anyos sab. O yun na pa sayo ba kayo nanguwag? Morning sayo ba kayo nanguwag? Nara, naka-standby na. K5 Sai Olivera sa Ritali. Please come on. K5 News FM. Kampiyon Report. Natala sa syudad sa General Santos ang youngest pregnant K5 Martin sa edad nga 9 years old. Din ang amahan ni ini K5 Martin sa gisa po ni ini usa ka 12 anyos. Tungod ni ini K5 Martin na alarma ang mga otoridad ingon man ang netizens labi na ang mga ginikanan kay Faye Martin tungod naggabata na ang mga capacity sa pregnancy. Daghan usab ang mga ginikanan kay Faye Martin ang nabalaka sa ilang mga anak tungod sa maong balita. Inay i-bash ang maong 9 years old nga inahan. Doon na nalaman sila yung mga komento nga ilan na lamang iampo ang safe delivery ni ini. Ilabi na kay Faye Martin nga baguhay lamang kini ni gawas nga balita. So ato nakuha. Wala pa kayo tay detalye kung sa pangalan, taga-asa yun siya sa General Santos, pero mauni siya ang pinakabata nga natala sa General Santos City. Ato na lamang po dapat hinumdum kay Faye Martin sa uban pa nga mga kabataan nila binan sa mga ginikanan nga ilang giyahan o dili nila walaan og atensyon ng ilang mga anak ilabi na kung nagkadalaga na kay Faye Martin aron na sa nga malikayan ang sayo nga pagmabdo sa ilang mga dalagita. Kaya nga balita hatod ganato sa Extend Food Supplement para sa laban ng pangmatagalan. Ako na lamang si K5 Sai Olivera para sa kampiyon nga balita, serbisyong publiko Kalingawan sa Cagayan de Oro. 89.3 K5 News FM. Grabe, sa'yo ba kayo nanguwag? 9 anyos. Pero ang nag-jerjer sa iya, labaw pang bata, 12 anyos. Sos, ginoo ko, yun na pa. Oy, kani sa tabi kay kung ang atong kabalitaan mga kaigsunan, ang asawa pirmi kulataon ginasbana, di ba? Muna'y kasagara magpablater. Kinilahi sa ni kay bana, gikulata siyang asawa. Samaran ang bana. O yun na pa. USA din nga bana. Anders asawa. Ayun na pa be. Kinsa kang banaha ka, nagpakulata ka. Wala na maging tao, di tapoy diyan kay Bowser na may naas balaod. Ha? Check na may galang patrol. K5 Jonathan sa Manal sa Italy. Please come on. K5 News FM. Kampiyon Report. Gikarwas-karwas, gisumbag-sumbag ang 51 anyos nga lalaki sa iyang kagalingong asawa. Ilang biktima nga si Almer, nimuyo diyan sa may Purok 3A, Barangay Gusa, ning siyudad sa Cagayan de Oro. Diin subay sa report sa kapulisan, nagkadugo matod pa ang likod sa baahin sa maong lalaki. Human matod pa, nagkalalis kini sa iyang kaugalingong asawa nga nalas pangalang si Karin. Gilayog matod pa, gikarwas-karwas, gisipa-sipa, gisumbag ang nisgutang bana. Resulta, nagpatabang kini sa kapulisan sa pagkakaroon. Gireport na sa Barangay Lupon, dias may Barangay Gusa, ang nisgutan nga kaso. Kini nga balita atod kanato sa DTX 500 ang herbal food supplement nga makatabang aron mabalik sa normal ang blood sugar o blood pressure. Makadetoxify pa sa mong panglawas kini mapalit sa klinika di alternatibo sa mga butika sa inyong mga dapit. Kini si K5 Jonathan sa Banal para sa kampiyon nga balita serbisyong publikong Kalingawan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. 89.3 K5 News FM. Sit down papi din si Kwan, Mister. O nanay ka, kambras pa kayo, pero okay na gapon, nagpailob. Nagpaubos si Mister. Okay gapon. Pero ayaw pa, huwag may mo, di kayo lang, dagan Mister. Hindi ka makabrasan ni Mrs. Pulba lang matitanos ka, kay tag-as ni kukunin mong asawa na.
Pa-injection ito, pa-injection sa inyong center. Basig na rabies tong kuko si masawa. Iyo na pa. Hey, medyapi kita suras. Advance Merry Christmas na lang ninyong tanan. Isang tulog na lang, ugma. Ha, 24 na yun. Grabing hinabhabas litso na ni. Si K5 Saysay, mantika ng white ane. Egod siya nga, New Year's resolution ako. K5 Martin, karon na ko makaog litson sunod tuig. Di na ko makaog litson. Saan man mo say? Balon na ako skuan, balay. Kaya akong dito gutad-gudaron, kadaan daw, yun na pa. Sa kanila sa ito makauban sa K5 News 7 Philippines. Atong CEO, salamat kayo, Doc Raminoy. Lipay ang Pasko si mga empleyado. Sa atong HR, K5 Jepen Rosso. Operation Manager, K5 Eljan Castanyo. Sa kalansong Area Manager, K5 Rio Malay. Atong Station Manager, K5 Errol Dacami. Sa atong Technical Department, K5 Erwin Cueva. Kini lamang yung bus kalagad sa kahanginan. Kini si K5 Martin Rapanot. Maingon na lamang para sa Kampiyon nga balita. Serbisyo Publiko Kalingawan. Din sa Cagayan de Oro. Kini ang K5 News 7. May buntag sa tanan.